sa mga siloy gikan pantaon sa kabukiran nahilog sa Hello mga kasiloy! Kumusta mo mga kasiloy? O ganihan po si Mang Siloy may entertain kaninyong tanan karon mga kasiloy. Sugdan na nato mga kasiloy ang pag-entertain kaninyong mga kasiloy. Sama ni mga kasiloy. Sa una mga kasiloy, ang iring nga gamay gihimit tong itoy. Karon kini iro na gyud mga kasiloy. Inaano mga kasiloy? Kung unsa ning iro mga kasiloy, unsay color sa iro. Mo po'y color sa iring mga kasiloy. Ako himo ni siyang iring. Kini siya mga kasiloy o kini. Ako ning himong iring. Kung siya ang color, mo siya po'y color sa iring nga ako himoon. Di kayo mo gyatira. Pero ilaha sa ko ninyo mga kasiloy. Ako si Marcelo Abe, pero ulitaw, way asawa, 7 kabok pinaangkan, 22 kabok uganan, 56 kabok tinaban. Dili sa kagwapo, dili sa kamaldito mga kasiloy, kundi sa kamayong tao. Basta may kaliwat, daghang babae mo paliwat, hiyate na. Atong sugdan mga kasiloy, samahan mga kasiloy ha. Kini niya. Ang iro, himon o iring. Pero ang color mga kasiloy, pareha na sila color mga kasiloy, samahan na mga kasiloy. Sugdan na mga kasiloy ha. Pero kini siya mga kasiloy. Wala iring mga kasiloy. Wala iring oy. No? Wala iring. Way gilugpitan, way gisipitan. Itutok yung mga mata mga kasiloy kay inang ano, si Mang Siloy. Hinay o kamot pero abti kay mga kasiloy sama na oh. Oh, daraw. Sugdan na natin mga kasiloy. Pero sa di pa na ako sugdan mga kasiloy. Ako sang orasyonan ni mga kasiloy. Orasyonan na to binulanon mga kasiloy ha. Kini na. Orasyon na to binulanon. Patujok-tujoki, palabang-labangi, pabasa-basae, patimpsing-tipsingi, patujok-tujoki, pag-abot sa tunga, lagom-lagom, butangi. Ato na butang mga kasiloy. Ini oh, wala man na oh. Wala na eh. Wala man na kasiloy, ato ibutang mga kasiloy ha. Ato ibutang na eh. Kana, kasiloy. Kana mga kasiloy. Ayaw mo pumilok mga kasiloy. Itutok yun ang inyong mata mga kasiloy sa kabiro, sa mana. Sa mana kayo. Uy, mauna na mga kasiloy. Mauna na siya. Atong na yung orasyonan. Orasyonan to na yung mga kasiloy. Kini ang iro na mahimong iring. Ang iyang color, mao ang iyang color mga kasiloy. Sama na mga kasiloy. Kini, atong orasyonan o nilatin mga kasiloy. Pocos-pocos, dea-deacos compases magneticos. Ang mga mata sa mga kasiloy oros. O ang dalaga sa plaza nagtikuskus. Kay nakakaon sa dakong nokos. Mao na mga kasiloy. Oh, way gilugpitan, way gisipitan. Iro, mahimong iring. Ang color, maurag hapon, itong o puti. Uno, dos, ay! Ang iro, mahimong iring. Puti, mausad ang iring. Sama na. Mga kasiloy. Paksa. Tama mga kasiloy, oh. Oh.